Simba sa So yun, makapagpagas na tayo. bata mga badi. Nga sila gipanag-iya ng Kristo. Kansang kinabuhi langit nun, ug dili na yutan-on. Atong paminawon ang ikaduhang pagbasa. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tayo ng Pasko sa pagkabanhaw sa Ginoo. Ito ba inyong gi-andam o sa Kwaresma sa may andam piniglit ay yun yan. Payong maglingkod alang sa mga pahibalong pagsalamat. Handmaids of the Lord ug ang Lord's Will. Third Mass, Parish Youth Coordinating Council, San Mundo. Ang iwakan ninyo. Ito po yung ulo at pagkawal sa inyo ng panalangin. Matubang kita. Amen. Amen. Sa inyo, ang Diyos, magang pagkalan. Inatlaw sa pagsalong sa pas sa pagkabanhaw. O maluyog na nalipod ka ninyo. Sa tanan pag-asdang sa talan. Amen. Amen. Siya na tumuli ka ninyo. Yan, sino po yung mga ipupunsan dahil sa kabanhaw sa mga tumalat, magtulungan sa inyo sa mga ganti sa kanabuhi, walay kinutuban. Amen. Kung humagawa daw sa pagkakit Ginoo, sa pagdawalog ninyo sa mga kalipay sa pagkakit sa kabanhaw, makalamat ang tagahong ng tayon dahil siya manabang sa mga Panginoon nga sa ulugon upang sa mga kalipay o nagtutunsan. Amen. Amen. Lagi sa mga kami Diyos, Amahan, o Anak, o Espiritu Santo, kung sa pagkita ninyo, magpabilin hangtod sa kanto. Amen. Hallelujah.